Gusto lang kong masayod, sir, kung noon sabay inyong general sentiment diha sa Kamarabaha bitaw, sir, on the issue of alleged corruption in the Customs Bureau. Well, nasayod man yun nga sa dugay nga panahon ang Bureau of Customs usa man na sa nailhan nga corrupt nga agency, no? So murag dili na bag-o nga nilugwa ning supposedly katong mga TARA system that has been going on for many years. So kinahanglan nagyoy ayuson nga sistema, no, kay systemic man ang problema ani. Kaning kwan, sir, kaning ideya nga massive overhaul or kanabitang restructuring yun sa ahensya. What do you think? Well, usa na, no, pero ingon nato long term na, no. Ang immediate yun is really to put in sa ingon nato systemic nga approach diha sa mismong bureau, no. Kay ang problema diha kung naay daghan human intervention sa proseso sa pag-process halimbawa sa imports, diha na nang maingon nato nga mag-open sa oportunidad nga naay corruption, no. So less human intervention gikan sa ingon nato pagpasulod, no, or pag-identify kung unsa to i-import, no, antod sa pag-release sa cargo, dapat mas ingon nato monitored na ay ingon nato mga camera na ay yung valuation